Happy birthday to you. Happy birthday, dear Carmen. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old, dear Carmen? How old are you now? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Carmen! Lagyan ka rin bar sa mga Carmen. Basta. Kalipay. Remembrance na din yung duha. Oh, yay! Blow your candle. Literal dyan nga, blow your candle ba? Surprise mo ah. Kasi giwis ni mo pagpalong niyo. Maro bito to. Tulong na ba yung kabuo? Tulong na. Ha? Nangang si mama, mag-video kita ron. Nangawa ko sa'yo. Wala. Ibutan mo tagbaboy. Makilaw mo? Oy! Hindi na. Oy! Idamgo mo siguro. Basta mo talo, oy! Ay, di na di mo. Gabahin lo. Di, lagi kayo nagkurat. Lagi ko. May plato na lang, dami ng biskwit. Literal nga, blow your candle, jud ba kay? O pa siya ka-recover, good to siya ka-get over sa paninita eh. Pero gasabot yung alas 3. Kami ramang gidali gikuan guys kay kami ramang food. At least naman matimo-timo ba. Sud sa tiyan. Alawan, manggani ko. What's this? Wow! Alahin niyo yung daddy. Alahin. Spaghetti guys. Pako na siya kay bang mudong pero na siya spaghetti guys. Kay ba siya namang manyan ni tata? Nalig ayahan ni. Ah, okay. Kita nagpapagawa sa inata. Mang nagdapa mamu anak nga nagluto. Ay, hindi na nagluto. Lagi ya, gua udah dulu. Di ba may dagol na mo sa buwan? Ikaw wala ka mahurot lagi ni Ron. Naman nagamungan niya nito guys. Sapot 3. Pagkatapok na yun. Ato sa washing na ko dito. Basta ngani gani mapapronsit gitu. Ano ang birthday girl? Ha? Birthday girl. Pila. Sabi lang. Pila na lagi ako ni dad. Ah, pila yung edad? Oo, kung tumagan niya, pila yung edad? But dili na mabali na ni. Abi, di mayap. 25. Ah, di na pwede malimbong. Di na pwede manglimbong. Pila dahi. Pwede pa ba ito mabali sa una karon di na. Pila lagi. Ah. Abi, hug 69. Sa una kay 4-5 man. Hindi. Ah, oo. Karon, Malis on to 10 years. 16 na mo dati kami. Ouch. Si Otto. Mas mabuhos. Hala, oy. Pwede kikihong gigmataring. Kana pag 16. High blood ka sa girl. High blood. Sentibil ba, oh?
Tiwan din na. Di na lagi mabali, di na pwede manikas. Importante natin birthday. Karon mau jud ron. Amo mo. Doon lagi. Duha ka mo kami kanta. Balot. Practice kita. Ano guys? Kami lugaya kita kay balot na mag-station. Ay, nadagham balot niya gihap nilang sa dagham niya gihap. Mo ni mga team manyanita. Wala ko diya mo balot ni. English pa lang kang ibe. Daghan day mo gahapon. Kami. Ako rin nadugang. Ah. Si Jeffrey yung tato. Oh. Jeffrey ha. Yeah. Regon apil Apil mo sa practice gabi eh. Okay guys, so mao na to. Bisaya na lang. Mao na to guys. Amo manyanita karong adlaw ni Ate Carmen. Thank you. Char. Bye sa Ate Carmen. Ay, dara day. Salamat sa inyo mga pray na ho di aning apay katingtunan. Yes. Manyanita na ho karong adlaw. Nga niabot pa ni idara nga 55. 55. Alagi 55. Ay na mabali. Di na mabali, di na mailad. Sorry yun. Di na mabali.